murag common man kaayo ning ebanghelyo, dili na lang tingali ko mo humili. Siyaro sa gwa pa mo kabati ani no. Hapit na malamo nga matay, sige tagbalik-balik ani. Nya common kayo, dali ra sang sabton kay gi kuan man gi explain magmaayo. Nya kuan jud kayo ba kanang common nga kahimtang, pero nangita lang ko bag-o nga punto. Ang bag-ong punto nga akong nakita dinhi nga kining duha ka managsuon naghulagway ni sa simbahan. Ang simbahan dunay duha ka kaning klase sa mga anak. Ang inhana tong simbahan man, ang mga anak nga nagpabilin diha sa amahan ug ang mga anak nga dili ganahan mupabilin sa amahan. Nya kanang mga nagpabilin sa amahan mao na ang tuas langit ug sa purgatorio. Kay kanang purgatorio part man sa langit. So ang tuas langit ug sa purgatorio mao nay mga buutan nga mga anak. Ganahan mo dito? Adi mo ganahan? Ganahan. Kining ni as kalibutan, ang mga anak dinhi nga nawala or mobiya sa amahan, kanang hilig kay kwarta. Kana bang kwarta gid ba? Mao na siya. Bilingi ay mong tupad. Ing na unsa may hilig nimo, langit o kwarta? Sige. Mao na siya. So kana di ay mga anak sa Ginoo, ang tinuod yung anak sa Ginoo, dili na sila maghunahunag kwarta. Ang ila ang presensya sa amahan, ang presensya sa Ginoo. May kwarta man o wa, mauna. Pero doon ay panahon nga kining hilig sa presensya sa Ginoo masina o gamay sa mga tao nga hilig o kwarta. Nga naman, kay kini manggong atong Ginoo, tungod kay di man siya hilig o kwarta, pero way limit ang iyang bahandi, di sa ni siya mahadlok mugasto kwarta. Kani bang Ginoo ba? Purti ning mugasto kwarta, way limit. Nga naman, kay kani manggong sala, kining pag sigig himulag na to sa amahan, expensive kayo ning sala. Kung gusto na tong buntogon ang sala, expensive. Mahal ba? Tanawa lang ng magkaso mo kinihaay aron makuhang hustisya. Ang sama na inikaso, mahal o mahal maproblema gyud ka. Kana sala man na nga kunuhay pangitaag hustisya. Gasto gyud kayo. Muna dire sa atong ebanghelyo, ang sinugdanan palandaan katunga dayon sa bahandi sa amahan, gipangayo dayos makasasala, gihatag wa hatag human giwaldas dito, hurot dayon amo gyud hurot maginang kwarta. Yan niuli ang saman gigastuhan wa gastuhan na saan? Why daghang pangutana? Gastuhan na yon. Mahal ra ba kayo? Muna, pagkakita sa katong mga tao nga nagbinuotan, kuno, nasina. Grabe naman sa ni. Di ba kabantay mo na yung mga ginoo? Na yung mga tao nga, kaya nabitang buangon kestanan, pero mo asinso ng may. Pero kaninong gasigig simba, di galisod og palit og slat. Ano bang gagukod ba? Gagukod ang kaning kinabuhi ba?
gagukod sa panginabuhi. Pero kanino maglingkod-lingkod lang, mga sugarol kaistanan, musuyo pa, mga bit pa, mga bakba pa imo, gaanima lang. Pero usahay, di kinusahay, kadaghanan mo asin so yun. Gabantay mo na. Di mo masina na. Dili? Mga naong ninyo, masinahon kayo. Ako, sa di man ko masina, pero usay makapangandoy ko baka nang ilang giinom, gipalit pala nagslat, untaan. Kanang ilang sigig ojis, gipalit pala nagslat. Usahay ko, maapil pa na ko handom, kanang ilang gipalit ang mga luhok ang sakyanan nga tag 10 million, tag 6 million, gipalit pala nagslat, untaan. Gana ko. Yan pa dyan ko'y gihuna-huna nga, mas dako pa, ingon ko, kanang ilang gisigig gubat diha ba nga porting mahala anang ilang mga armas gipanggamit gipamalit pala nagslat. Ana ba wala na sa tanang una-una, pero ingnon ra man sa ko sa Ginoo nga ay good sigig relate anang imong slat kay pinangga man nako sila yan ako anong gamay man lagi kayo ning halin namo makada adlaw nya kana sila imo nang bunga-bunggahog maayo. Sige lang nagsugal as casino, as kuanya. Imo lang yapong taga-agdag ko kayong income. Milyon. Kami nung diring katinarong. Matod pa diri sa Ebanghelyo. Bisag kanding lang. Ayaw na lang ng torong baka. Toro kaning pinatambok nga nating baka. Kaya mahal magkanas tanan. Kanding lang. Ayos na. Ana ba? So di kay tadagkog pangandoy. Pero ang importante na tong hinumduman nga ang Ginoo maayo og maluluyon matud pa sa atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya unsa may mahitabo kun magpractice pud ta aning kinaiyas Ginoo nga maayo og maluluyon, mahimo sad tang tinuod gyud nga malipayon. Kay ang tumong manggod sa Ginoo nga kitang tanan malipay. Kanara gyud. Why lain? To share His happiness. Di ba naama na sa katong basic catechesis, no? Unsa may tumong, kami mga gagmay paming bata sa unay, unsa may tumong sa Ginoo nga gihimo man ta. Unsa dito ba kana? Gihimo kita sa Ginoo. Awa mo kibaw. Aron ta makaila kaniya, mahigugma kaniya, magsunod kaniya, ug moambit sa iyang kalipay. Kana una siya, wa mo kibaw na. To know Him, to love Him, to obey Him, and to share His happiness. Mo bitang gaandam siya langit kay mubalik kita ngadto niya. Ganahan kay siya na. Muna ang prodigal son, gusto siyang malipay sa iyang paagi nga kalipay, gitagaan gid siya sa amahan. Wa siya pugni. Pero nahibaw ng amahan nga ikaw maglipay-lipay gani ka nga dili sumala sa akong gusto, kanang imong kalipay mo na imo hatod nimo sa kasakit. Pero na nang sugal, lipay mo kita ng sugal, pangabit. Lipay kay ng pangabit ana kanang pagkadaw kana bang ang imong bahandi imong yung tipunon sige jud kag ihapan ng kwarta ba lipay man kay ta ana pero kay ato ra man ang kalipay para ra sa atong kaugalingon moabot yung panahon nga mahimo kang labing masulubon lagi. Tingali, apil na sana ka ng siging pa-colors buhok, siging kiskis anang mga kilay, paputi isnaong, panindot sa lawas, sa figure. Kung mauna na ang imong kalipay, moabot yung panahon nga torturon ka anak. Ngilingi ay mong tupad. Ang na, musta man karon o pa ka-tortura? Kana bang mabalaka na ka ba? Mabalaka na kas imong buhok, mabalaka na kas imong kilay, mabalaka na kas imong kutis, wa pa ka na. Og naa ka torturon gyud kana gyud.
labi na gyud og gusto jud kay ka healthy gyud ka kanunay kay matud pa nimo health is wealth. Ana kana bang physical health ba nya di jud ka gustong masakit, ana sige jud kag pamalit anang tanang gadgets, jogging jud kag maayo, exercise gyud, choosy kay kag mga pagkaon, ana ba kay healthy di ko ana oy daghan man nag kuan sugar, daghan man nag cholesterol. Carbo man na gana torturon ka gana kan anak tanan naway kaugma di na juga kamata wa gi torture way torture kana bita mga doktor siging opera siging tambal pag abot tagis panahon nga kana bitang wa na gyud kanang di na gyud makaya mo ingon ding doktor tagain na lang bisag unsa di ba nganong karon pa man gitagaan dok kadto unta tong sa una karon wa naman ni taste di na man gani naka-feel og unsa nakainiton ang Milo tagaan na nun bisag unsa ka diya kadto ta tong sa una tagay bisan unsa mo nang amahan ang Ginoo hatag gina bisan unsa nara na nato kun mosunod ta niya. Pero musunod tas Ginoo sa iyang prescription porting nindota unsa may iyang unang prescription nin siya bulahan gyud mong mga kabos so tanan nga makapahimo natong kabos maoy pangitaa kana gisunda na wa gyud kay stress wa gyud kay kasakit wa gyud kay kabugat nga bation kawaton sa imong silingan imong kwarta maingon ka salamat Lord makapakabos gid ni nako ana di nakasweldohan sa imong trabaho ay salamat Lord makapakabos gid ni nako no ana taktakon ka sa imong trabaho salamat Lord makapakabos ni nako makapabulahan ni nako unsa pa may stress nimo diha saman okay mo ana nya kung daghan sa kagkwarta isigi sa nimong palit og slot may na lang ni Lord makapakabos ni nakog jutay nya para sa simbahan may nang ako'y mahimong kabos ang simbahan magmalamposon sa iyang mga proyekto o di ba uy ano mo mahisgot hinuntag Ginoo ba kanang tinarong gyud kaayo ba nga makahatag og kalipay mura man o mog masubo kayawan on gid ninyo magsige mag alano ana di ay alano mao na ang pamaagis Ginoo ato manggong questionon pero ang atong pamaagi atong ipamugos nga mo'y sundon sa Ginoo nakahibaw naman yung Ginoo nga musangko ra gid ni nato pagkahimong ubos pas mga baboy maubos kita sa baboy nga tanawa karon di ba na sa mga sakit sa baboy unya unsa man na siya sige usahay gani naata nilaom sa baboy daghan kay dinhi sa tong parokya sige buhi og baboy kay naa nilaom nga ang baboy mo'y solusyon sa kunuhay sa kakabos ngayon aning patio na mahinuntan ni mga sakit sa baboy nya daghan naman kay nga alkansi tungod aning baboy sa ang panapagkahalin nga porti na rong istriktuha lisod na sa tagkaog baboy ani napang akong pasabot ba mulaom ganitas kwarta ning kalibutan na maunay mo patay sa atong kalipay adto kitas Ginoo nya unsa may gibuhat sa Ginoo siging paambit sa iyang grasya way limit wa gi limit ana nang kanindot ug magsige tag paambit tistingin na ninyo tan-aw ka ng mga palahubog mag-abot na sila unsa ilang gibati kalipay o kasakit hudya ka ginagmayo nga naman sige mo nagpaambitay imo usa na kabukbaso imo ako rin imo pasapasa na wa na mahadlok og COVID ano imo na ako ni ana ba tuom ka ng COVID patio tanas inom anang lipay kay sila kay nagpaambitay way hunahunag masakit ba kuan
Ingka hibati mangguda. Di lang ang ako lang ba kana bitang paambitay makalipay gyud. Tanawag mag-away na sila. Di ba ulbo sad ang kalibutan. Ngano man duwa naman sila magpaambitay. Hinoon ang mga palahubog musangko gyud away pero ay lang dito dapita. Kana lang yung pagpaambitay nila nindot kay natanawon mo nay kinabuhi na kusuna. Naabutan mig buntag na 1988 hangtod 1992 perti na kong pala inuma abot yung buntagay gid ba sige at tagay usa ka bukbaso ana matanawan ng mga bata ug mag-abot nya nagdagi lang mga duaan kada mga gagmayng bata ba pastang gubuta gid ug di nimo buwagon porti na gyud sa baang ano man lingaw kay sila paambitay silang mga duaan labi na gyud magsugod nagkaguba lingaw kay sila ana ginubaan na ito the max gyud. Pero kinsa may mga buangon kay tanan nga muduol dito dayog pangusi ang namalit sa duaan. Ay mao man ginay resulta sa duaan, gubon man gina. Mo man kalipay sa mga bata ang pag-ibot anang mga unsay maibot diha ana. Diha man sila malingaw ana. Kana bang magkatag ang tanan, palitan ni mog truck magbuwag din ang ligid kana mga manobila, kana mga atop, mga suga, bunluton gina tanan. Palitan mo ng helikopter nga mo dagadagan madugay ang kato na lang palaban mo iksa-iksa ang mga ikog nawagtang na ang pakok halahapak dayon kusi dayon buangon kang ginikanana ka palitin na lang nagbago aron sa gubo na sa nila okay na ninyo ayo paderkas kay kwarta nya ang sa may imong palabihon ang kalipay sa imong anak o ang imong kwarta. Ang amahan diri sa ebanghelyo nga mao sa ni atong Ginoo di siya mahinugon sa kwarta ang kalipay nato mo iyang gisunod pero do na siya warning ayaw paglipay-lipay sa imong pamaagi sunda ang akong paagis kalipay ug unsa man kinahanglang mahimo sadtang maayo ug maluluyon sa atong isig katawo mosunod tas iyang pagkamaayo o pagkamaluluyon. Let us be extravagant para malipay atong sigkatao. Kanabitang kung wap amo kasuway, suway ni ninyo. Kanabitang mugasto kag dako para sa tao nga naghatag ni mog kasakit. Kana bang mo spend yung kabagdako kayong kantidad nga munas ginhawa ni mong pangitaan ang maong kantidad para sa tao or mga tao nga naghatag ni mong kasakit para nako sa akong experience mao ginay pinakadako nga kalipay. Sige, lingian na imong tupad. Ing na ato ng gastuhan ng mga buangon ha. Basta lagi anhagin mo dia katilaw kalipay nga di ma-explain kana bang igtanaw ni mos taong buangon kana bang tao nga wa gyud kalipaya hinoon kasakit ang gihatag unya nalipay siya tungod sa imong kasakit o sa imong paghatag niya sa iyang gikinahanglan nindot kay bation murag di kabayran o bisag kinabuhi pa mo na si Kristo gihatag niya ang tanan hasta iyang kinabuhi aron lang ta malipay ug mo nay atong gihandom karon nya diha dapita anha ta mosunod kay mao nay tinuod nga paggasto aning mga butang sa kalibutan aron lipayon ang uban dili ang atong kaugalingon anindog ta.